Hello guys, kumusta? So, wala lang, nag-video ragog ko guys, kay very sad kayo kurong adlaw uy. Kay na-stress ra jud ko gay ang ako ang sister kanang murag wala siya kaagwanta sa weather as in super cold na manggo dinhi. Unya ko ang sister gilanat siya maayo, galayan yang paminaw nya nagbalik-balik na pagod yang hilanat ba so nalibog na kung saon manug-uli ra ba siya sa Philippines. Basibag mo positive siya sa coronavirus ba ma-extend na pud iyang flight kay ma-quarantine siya. Hay, worried na kayo ko wala kabalo akong unsa akong buhaton. Wala ko koy tambal pagod dinhi kay weekend karon sirado ang mga ano karon dinhi ba kanang ang mga pharmacy. So usa ra jud taon akong na-ideahan guys. Tuto akong sister o ako ipakita sa inyo sige ra lang taon siya gluya og higda luoy kayo siya guys atong lantawon dali guys o nara kong sister o gahigda siya o kumustahon nato siya guys. Ora jud ako na idea guys ako siyang gihampulan og kwarta kay basig sintom ra ni sa walay kwarta ang iyang gibati nguya kayo niya guys no balabad taon iyang ulo ba kaluoy po. Wow. Okay ra ka driha nang je. Okay na akong paminaw. Okay. Nganong okay naman ganina galahin pa man paminaw. Okay na. Ano man na? Nag-exercise man ko rin. Na okay naman akong paminaw. Naglabad sa ko ulo. Ganiya sakit kaayo to akong naglalabad akong ulo karon. Doon okay naman. Ngano dagay na no nga na okay na? Lami lagi kini mong purong-purong panghatag. Ganiya Magic. Walain akong paminaw ganiha. Sakit akong lawas. Kasukahon ko. Abi ko na ginako gi-COVID na ko. May kasukahon kaayo ko. Sukat ko ima ko gihampulan. Sukat nga ima ko gihampulan. Nawala kong ulo. Nawala dyan yung mong ulo? Nawala sakit sa akong Kalawasan? Nawala ang sakit sa akong kalawasan. Sukat sa good paghampol nga sa akong ulo. Nawala na akong labad sa ulo. Dayon. Basta na okay na akong paminaw. Kaluoy po. Sige. Ugma sana makaligo na ko. Talian ni mo nakaligoy. Pila ka adlaw ka nagluya. Ganiya makaligo na ko ani anya. Inasa. Makaligo na gud ko ani. Salamat kay sa tambal nga imong gihatag. Okay, sure. Tungod sa imong gihampol, nalibog ko sa imong gihampol sa kuan nga nawala man sa akong ulo. I'm sure maayo na jud no kay magic ba na akong gihampol nimo. Pauli na guguan sa Philippines. Salamat kay sa hampol ha. Nawala, effective kaayo nga tambal. Uy, sakit sa ulo guys. Oh no, maayo na jud kayo akong paminaw. Nawala ang lingog-ngog sa akong dalungan. As in, nawala na nabad sa akong ulo. Ganina alingog-ngog kayo akong pandungog. Kasi nawala na. Wala, ang ako gasok ka akong ganina. Paghampol lang gini mo, as in, nawala. Nawala siya. Sige, sige. Wala yung style ha.